Ang pamagat ng aking kwento ay Pikpik. Ang pinagmula ng aking kwento ay kay Manong Mateo Gloria. Ako si Ivan Kurt Efeudo, ang nagkukwento. Ang lokasyon ng aking kwento ay sa Wadi San Jose, Quezon, Bukidnon. Ika-19 sa Setyembre 2022. Pista sa Wadi nga murag nagpahayag sa kalipay sa mga tao. Apan alang kang Mang Isko, usa ka mahinayong lalaki nga nagpuyo sa gamay nga lungsod sa barangay San Jose, Quezon, Bukidnon. Kini ang adlaw nga nagsugod sa usa ka misteryo ug pagkaguol nga panghitabo. Mibangon siya sa buntag na naay gibati nga sakit sa iyang lawas, usa ka pagbati nga murag kakapoy. Dili kini ang kasagarang kakapoy nga mawala human sa pipila ka oras nga pagpahulay. Kini usa ka lawom nga pagkahuyang nga murag nagikan sa kaugalingon niyang mga bukog. Naglakaw-lakaw siya sa palibot sa ilang balay samtang gahulat siya sa iyang mga bisita. Nakita niya si Aling Rosa, usa ka tigulang nga babayi nga naglingkod sa daplin sa dalan. Ang iyang mga mata nga murag nagasultig daghang istorya. Ang iyang panit nga murag sulob na sa mga linya sa panahon. Nagpakita sa iyang daghang kasinatian. Si Aling Rosa, usa ka tawo nga nailhan sa iyang kaalam ug pagkamaabi-abihon, nga murag nag-agda sa iyang atensyon. Nagbutang sa iyang panagway nga nag-ingong ka Mang Isko nga kinahanglan niya kini nga tawo. Adunay usa ka mahiwagang aura nga naglibot kaniya, nga daw nag-ingon nga siya adunay sekreto nga ipakigbahin. Giagda ni Mang Isko si Aling Rosa sa ilang gamay nga balay. Ang iyang asawa si Aling Maria, usa ka babayi nga kanunay nagpakita og gugma ug pag-atiman. Nagsukad og lamion nga linuto sa baboy. Ang baho ni ini nga nagpuno sa ilang gamay nga balay. Ang linuto usa ka tradisyonal nga putahe nga giandam sa pista. Nagrepresentar sa ilang pagkamaabi-abihon ug pagkamaayo. Samtang nagkaon sila, si Aling Rosa murag nagtan-aw kang Mang Isko nga may kating-ad nga ekspresyon. Ang iyang mga mata nga murag nagatukaw sa usa ka sekreto. Nagdan-aw siya kang Mang Isko nga murag nag-ingon nga siya adunay importante nga ipakigbahin. Human sa paniudto, si Aling Rosa mihawid sa abaga ni Mang Isko ug nipikpik niini sa tulo ka higayon ug nagpasalamat. Apan sa usa ka buhat nga nagbilin og lawom nga ekspresyon kang Mang Isko. Sa pila ka oras nga nilabay, wala kini nagdugay. Apan gibati ni Mang Isko ang usa ka kapoy sa iyang lawas ug kasakit sa iyang tiyan. Usa ka pagbati nga murag usa ka misteryong koneksyon. Usa ka pagbati nga dili niya matino apan nakapuno sa iyang kasing-kasing sa usa ka misteryosong pagbati. Pila ka adlaw nawala ra iyang pagbati ug iyahang pag-antos niini. Sa Disyembre, kalit nga mibalik ang sakit ni Mang Isko. Mas ni grabe ang pagbalik sa sakit kaysa sa una. Kini nga higayon, dili na lang kini kakapoy. Kini usa ka naglaglag nga kasakit, nga nagsakit sa iyang tibuok nga lawas. Natumba siya, ang iyang lawas nga murag nangaluya ug nangawala ang kusog. Ang iyang mga bukog daw gapangurog sa kasakit. Ang iyang mga kaunuran daw nagakupot. Si Aling Maria nga nabalaka kaayo, nagdala kaniya sa Sambuangita, nagpatambal sa isa ka manambalay. Ang mga luha ni Aling Maria nga nagtulo samtang nagampo alang sa kaayuhan sa iyang bana. Apan wala nila mahibalui ang sakit ni Mang Isko. Nagpa-check up sila sa ospital, apan wala usab sila nakit-an nga resulta sa sakit ni Mang Isko. Nagpakonsulta sila sa usa ka albularyo sa Dangkagan, apan ang iyang pagdiagnose mao lamang ang ulcer. Nga murag dili makatarunganon alang sa grabe nga kasakit nga gibati ni Mang Isko.
Ang sakit ni Mang Isko nagpadayon. Usa ka misteryo nga nagpabilin nga walay tubag. Ang ilang paglaom murag gakamang sangit-ngit. Nakahukom sila ni Aling Maria nga mopauli sa Leyte, sa balay sa inahan ni Mang Isko nga si Lula Celia. Sa Leyte, si Lula Celia nakurat sa kahimtang sa iyang anak. Kay nagniwang kaayo si Mang Isko. Pagkakita ni Lula Celia sa iyang anak, nitulo iyang mga luha tungod nakita niya sa iyang anak ang pag-antos sa iyang sakit. Nagpakonsulta sila sa doktor apan wala usab sila resulta og unsay sakit ni Mang Isko. Ang mga doktor nga dunay ilang siyentipikong mga pamaagi, murag walay mahimo. Usa ka higala si Doktora Lita nga nailan sa iyang pagkamaayo. Nagsugyot nga moadto sila sa usa ka albularya nga giingong adunay gahom sa pag-ayo nga si Manang Ising. Niadto sila sa balay sa albularya. Ang albularya nga si Manang Ising human pagtambal kang Mang Isko og pagtuon sa iyang aura, miingon nga ang iyang sakit may kalabutan sa usa ka panghitabo sa Bukidnon. Usa ka panghitabo nga nagkonektar sa tulo ka pikpik. Si Manang Ising nga dunay mga mata nga murag nakakita sa kalag sa usa ka tawo, miingon nga ang sakit ni Mang Isko usa ka resulta sa usa ka dili maayo nga karma. Usa ka tigulang nga ilang gipakaon sa Bukidnon. Usa ka panghitabo nga murag nagkonektar sa tulo ka pikpik ni Aling Rosa. Kini nga panghitabo nagpakita sa usa ka sakit nga dili matambalan sa modernong medisina. Naghatag sila og donasyon sa iyang tambalanan, usa ka simbolo sa ilang pagpasalamat. Mibalik sila sa duha ka higayon, ang matag pagbalik nga daw usa ka paglaom alang sa pag-ayo. Sa tabang sa mga tambal ni Manang Ising ug sa padayon nga suporta ni Aling Maria, hinay-hinay nga naayo si Mang Isko. Ang iyang lawas nga kaniadto daw nangaluya, karon daw nagpabalik sa iyang kusog. Ang iyang espiritu nga kaniadto daw naguba, karon daw nagpabalik sa iyang kaligon. Nakahukom sila nga mopauli ni sa Bukidnon. Ang iyang kasing-kasing nga puno sa pagpasalamat. Karon si Mang Isko usa ka kargador na usab siya. Ang iyang lawas nga lig-on na usab. Ang iyang espiritu nga mas lig-on pa. Nagpasalamat siya sa tanan, sa iyang asawa, sa iyang inahan, kang Lula Celia, kang Doktora Lita ug kang Manang Ising. Og labi na sa Ginoo, tungod kay karon lig-on na usab siya. Ang iyang kasing-kasing nga napuno sa paglaom ug pagpasalamat. Ang pagpikpik ni Aling Rosa usa ka misteryo nga nahimong usa ka panalangin. Ang iyang kasakit usa ka misteryo nga giayo sa usa ka dili kasagaran nga paagi. Nakipag-usap ako sa kanya noong Pebrero 28, 2025, alas 8 ng gabi. Nakipag-usap ako sa kanya ng gabi dahil hindi siya maagang makakauwi sa kanilang bahay dahil nag-overtime siya sa kaniyang trabaho.